Baptist, ma'am. Manaday siya o kayo. Sa Diyo ko nagpasalamat sa Ginoo mga ma'am sir, no? Kay wa Diyo ko nagdaog nga iabot sa point nga naka-drive ko sa sakyanan. Ya, ko nagdaog nga matagaan ko sa sakyanan. Unang dako tigay kong kalipay, ma'am. Salamat Diyo kayo, mama. Noon nung ibala mapalo sa imo, ma'am. Dili na masabkan ng akong kalipay karon. Passport pagyunta nga magpursige nga mo sa taong bukid kay dili naman ta matuan. Dili naman ta maulanan. Dili na ta mainitan. Ug ulan-ulan dili na mo ta mahadlok mabasa. Kay na may atong sakyanan. Nagpasalamat jud ko ni ma'am, no, og sa tanan mga tao nga nagsuporta sa kuha. Karon naggaay mi karon ma'am sir, no. Nakita ko ng tao karon nga angay tabangan. Ako testingan ko ng trip ba. Karon madulog sa bukid sa Juan, Bayugan. Duling Bayugan karon ma'am sir. So tanan nga nag-support, no. Salamat din kayo sa inyo ang kamayo. Kung wala ko karon. Munang advance happy 1 million followers din mga ma'am sir. Salamat kayo sa nag-follow, nag-share, nag-like sa video, no. Usa na gid mo nakatabang sa mga tao nga angay tabangunon. Sa inyo ang pag-follow, sa inyong pag-share, mag-like, kana mga comment nga dili na ko ma-replyan. Sinsya na kayo sa inyo, ha. Kay bawal dyan na sa Facebook na mag-reply o mga comment mga ma'am sir. Salamat kayo sa inyo na kaya ini padulong na ikadalan sa Bayugan City. Ma'am, salamat kayo ma'am. Karon na ulit na akong sakyanan, no. Kani nga sakyanan ma'am na imong gihatag ma'am. Ako dyan ang ampingan ma'am. Salamat yun kayo sa imong kamayong, no. Once again, no, sa tanan nga nag-support sa kuha mga ma'am sir, thank you dyan kayo, no. Sana pili mo magsawa og suporta sa kuha. God bless inyo ang tanan mga ma'am sir. Amping mo kanunay. So karon kani sakyanan ng ma'am sir, dire na ko iparking kay among balay. Dili mo na makuhanan kay kuan man kaning lapok ba. Nadri ay. Lapok kayo na. Dili na masulod. So salamat kayo, no. God bless you.